Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, inahan, patay, 5 ka anak na rescue, human malunod ang gisakyan nga bangka sa Lake Buluan, Maguindanao del Sur. Daghang lugar sa Agusan del Norte, nakasinati og pagbaha, bisan og wala pa makalandfall si Bagyong Tino. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang usa ka inahan human malunod ang gisakyan nga bangka sa Lake Buluan, Maguindanao del Sur. 5 ka mga anak ang na-rescue sa mga otoridad. Gireport nga missing ang inahan og pipila ka oras ang milabay. Nakit-an kini nga wala na kinabuhi. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nalunod ang bangka ang nisakyan sa usa ka pamilya sa Lake Buluan, Barangay Maslabing, Buluan, Maguindanao del Sur, Lunes sa buntag, November 3. Daling nagpahigayon og rescue operation ang Provincial ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa tibok pamilya. Punta tayo doon sa nire-rescue na capsize na bangka at hindi pa rin nahanap yung nanay ng bata. Buong pamilya sila, 4 sila nagbabangka kanina. According sa mga residents ay almost 1 hour na, at late nila tinawagan yung MDRRMO kasi akala nila mahahanap nila yung nagbabaka sakaling mga residente dito sa Maslabang. Sa Facebook post ni Buluan Vice Mayor King Jasser Magudadato, 5 ka mga bata ang na-rescue. Apan missing ang ilang inahan. Kita nyo, napakalaki ng Lake Buluan. So tumaas yung level ng tubig sa Lake Buluan. So kaya ito ngayon at sana mahanap natin yung nanay. Hasta mga residente, mitabang na og pangita sa inahan nga missing. So meron na pong scuba divers nandito ngayon. So titingnan natin. Ang dami na palang dito, ang dami na naghahanap. Pipila ka oras ang milabay, na-retrieve ang patayng lawas sa inahan nga biktima. Luwas na ang mga bata nga naakaron sa Buluan District Hospital. Wala pa matino kung unsa gyud ang hinungdan nganong nalunod ang sakyan nga bangka sa mga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gibaha ang daghang lugar sa Agusan del Norte tungod sa ulan nga hatod sa Bagyong Tino. Nagkalawom ang baha og dili na maagian ang highway. Gipabakwit na sab ang mga residente kansang mga balay gipangbaha na. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gibaha ang National Highway sa Barangay Tagnamarkay, Tubay, Agusan del Norte, Lunes sa buntag, human mibundak ang kusog na ulan hatod sa Bagyong Tino. Makita sa video nga daw dagat na ang baha sa highway. Sa laing video, nagkalaw ang baha sa lugar nga halos miabot na sa hawak sa tao. Napugo sa mga motorista nga muubog sa tubig baha. Nangita na og taas og luwas nga bahin ang ubang residente tungod sa kalit nga pagtaas sa level sa tubig baha. Stranded ang ubang sakyanan ug mga pasahero. Sa Facebook post ni Chris Jimel Munoy, 4 ka oras nga stranded ang ilang bus nga gisakyan sa Tagmamarkay, Agusan del Norte. Ipabakwit na ang mga residente. Ang ubang residente, midiskarte pa og paghipo sa ilang mga gamit bisan og nagkalawom na ang tubig baha nga misulod sa ilang balay. Nang lutaw na ang ilang ubang gamit. Giabisuhan ng mga motorista nga musubay una sa mga alternatibong rota. Padayong gimonitor o gi-assess sa mga responder ang lugar hasta ang sitwasyon dool sa tulay sa Barangay Concepcion sa Cabadbaran City. Suspindido na ang klase sa tanang level ug trabaho sa Agusan del Norte tungod sa bagyo. Gipaigmat sa mga otoridad ang publiko sa posibleng epekto nga hatod sa Bagyong Tino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gideklara sa Davao City Police Office nga malinawon og natala ang zero incident sa pagsaulog sa kalag-kalag sa mga Davaoenyo. Busa gipasalamatan sa DCPO ang tanang katawhan nga nagpakita sa ilang kooperasyon nga nagresulta sa malinawon sa All Saints ug All Souls Day.
Ani ang report ni Peng Alinio. Naobserbahan sa mga volunteers o rescue team na nakapwesto sa Lubugan Public Cemetery nga mas dagan pa ang tao nga may bisita sa ilang mga minatay kagahapon All Souls Day. Nagpatuman og one way sa mga sakyanan aron dili maghuot sa kalsada. Mao nga makita ang daghang tao nga nagbagtas ug ang uban anaa sa pansyon sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga may panaw na. Gipasalamatan sa Davao City Police Office ang kooperasyon sa tanang Davaoenyo kay nakatala og 0 incidents ang syudad sa All Saints Day ug All Souls Day. 0 incident, sir, for Hondas 2025. Magpasalamat ang Davao City Police Office sa tanang tabang, especially sa ato mga kaisunan na pabaitos. Kampante ang mga tao sa gipatuman nga seguridad sa mga pulis ug ubang law enforcers kay nagmontar gyud og police assistance desk sa mga entrada sa mga sementeryo sa Davao City. Ang syudad adunay 53 ka mga sementeryo. Mas kampante pa ang mga Davaoenyo kay mismong si DCPO Acting Director Police Manan Muarip ang nangunay sa paglibot sa mga sementeryo aron masuta ang gipatuman nga seguridad. Hapit 1,300 ka mga pulis ang gipang-deploy sa syudad sa adlaw sa Kalag-Kalag. Wala pay labot niini ang pwersa gikan sa TF Davao, BFP, Coast Guard, City TMO, 911, City Explosive and K9 Unit ug mga barangay officials ug tanon. Busa na himong malinawon ang pagsaulog sa adlaw sa Kalag-Kalag. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Relief distribution of bloodletting activity gipahigayon sa probinsya sa Davao de Oro. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na. Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipailawom sa duha ka adlaw nga workshop ang mga persons deprived of liberty kon PDL sa Davao City Jail Female Dormitory. Adunay painting workshop og sculpture gamit ang clay nga usa ka livelihood project aron adunay kita samtang anaa sa sulod sa pasilidad. Ani ang report ni Peng Alinio. Nagahinog oras sa mga iladong artist nga sila Ray Mujahid Kublay Milan, Elvis Goloran o Joshua Rotante aron motudlo sa painting o sculpture sa mababayeng persons deprived of liberty kon PDL sa Davao City. 20 ka mababayeng PDL ang mipailawom sa workshop diin sa unang adlaw mao ang painting. Lain-laing obra ang gipinta sa mababayeng PDL. Kini na ikatulong tuig nga adunay gihimong aktibidad sulod sa Davao City Jail nga usa ka painting for livelihood sa Lawig Diwa aron makasustener ang proyekto aron adunay panginabuhian ang mga babaeng PDL. Nagpaila na sab og bag-ong arts ang grupo nila Kublay. Kini mao ang terracotta na usa ka medium sa sculpture sa pagporma og naong tao gamit ang clay. Kini ang unang higayon nga gi-introduce sa mga artist ngadto sa mga PDL ang klase sa arts. Usa kini ka decorative pots, seryoso og focus ang mga PDL sa ilang gihimo kay inig mahuman na nila og porma ilaha kining paughon aron mulig-on. Lauman nga ang mga finished products ilaha kining i-display aron ibaligya sa usa ka art exhibit. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. Magamit na sa mga residente sa Butuan City ang Unified 911 hotline aron makapangayo og tabang og sumbong panahon sa emergency. Ang central hub sa 911 operators ang unang modawat sa tawag. Inig makuha ang mga detalye ug lokasyon sa nangayo og tabang, direkta kining i-forward sa City Tactical Operations Center kung asa kini dapit nga lugar. Moresponde dayon ang kapulisan o taga Bureau of Fire Protection o City Disaster Risk Reduction and Management Department depende kung unsa nga emergency. Wala ray 5 minutos, moresponde dayon ang mga otoridad.
pwedeng manawag sa 911 gamit ang cellphone, landline o uban pang third-party calling application. Naghatod og food box ngadto sa mga residente sa New Bataan ug sa Nabunturan, Davao de Oro ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD 11 ngadto sa mga katawhang apektado sa linog. Ang mga residenteng nakadawat og food box nagikan sa barangay Kamanlangan, Cao ug Dawi sa New Bataan ug Nabunturan. Mismo ang mga personahe sa Provincial Social Welfare and Development Office ang nag-apod-apod sa relief box. Gawa sa relief distribution, adunay ipahigayon nga bloodletting activity sa barangay Cao sa tinguha nga makasustener ang supply sa dugo sa probinsya alang sa mga nanginahanglan. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga naagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!